Human may tabo ang pag-ambos sa van nilang San Fernando Mayor Kapin Reluya. Mga kaswal o job order employees apektado usab. Samtang aprobado na ni Governor Hilario Davide III ang leave of absence ni Mayor Reluya. Si Chelo Valiana sa exclusive report. Nadawat na ni Francis Dino Cabigon, HRM Assistant sa Human Resource Management Office Assistant, ang leave of absence ni Mayor Kapin Reluya. Nagsugod ang leave sa Mayor Enero 23, usa ka adlaw human siya banhigi. Mutapos kini hangtod sa Marso 5, gihurot sa Mayor ang iyang leave credits. Hinuon aduna pay laing 60 ka adlaw nga sick leave ang Mayor kun ugaling gusto niyang lugwayan ang iyang leave of absence. By March 5 kung mo-assume na siya inagka-6, so mo pahibaw siya dire. Kung dili pa, so pwede man siya mo leave. Nara niya. Apan sa leave of absence sa Mayor og ni Vice Mayor Fral Sabalones, apektado karon ang suhulan sa mga casual o job order employees. Muabot sa 81 ka mga casual nga empleyado, sabtang 246 ka mga job order employees ang wa pa makadawat sa ilang sweldo. Gipasabot ni Cabigon, subay sa lagda, tag-unom ka buwan lang ang kontrata sa mga casual o job order employees. Naandam na unta sa Mayor ang kontrata alang sa renewal sa trabaho sa mga kawani, apan wa mahikay dihang nahitabo ang pagpamanhig. Naabta na lang sad karon. Kutob na gahapon ang payroll unta 16 to 31. So musweldo na sad unta karong 5. Supposed to be. Now wala pa man may kuan sa kinsay mo pirma. Masaligon hinoon si Cabigon nga maswelduhan na ang mga kawani sa higayon nga mapirmahan na ang appointment nila ni Konsehal Gemma Bacalya isip acting mayor ug ni Konsehal Philip Jude Medalla isip acting vice mayor. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.